Drama presents Handumanan So Ka Awit. Kamusta kanyang tala mga artista na makatawag kinabuhi akong sa Watampo? Ilabi na sa libo-kalibog ti paminaw na ning handumanan sa sakawit. Ako si Christopher. Sa dito ko pasundan pagsaysay ako sugilanon, palihog pagtugtog sa awit ka naguluhan. Thank you for being my dad. Ano pa na siyang kaagi karon maukining sa kalalaki nga taga Tulang Diot, Camotes Island, Cebu. Ang atong matatampo, nagdasangan nga, Christopher. Ma, asa naman ka? Nag-ilis naman ka? Gabi naman. Ay, asa pa. Di maglingaw-lingaw, kuyog ang akong mga amiga. Mag-inom og tuba. Mag-inom niya. Siksik ka? Murag magdaga? Unta, minyo naman ka? Yun na paragod. Ngano ba magbuot man ka nako? Nga inahan man ko nimo. Og anak talang ka. Bitaw, inahanti ka. Og anak lang ko. Pero, may katukod ko mo badlong ni mo. Unsa man niya ikasulting papa, kung may bawas siyang sikaglaglag, panahon sa gabi. Ay, mabahibaw siya kung musumbong ka. Sige, sumbong. Gusto ka magkahang mag-away ni. Nga magbuwag ni tugos imong sumbong-sumbong. Oh. Gilaay na ko, oy. Inungdan nga gusto ko maglingaw-lingaw. Tungod kay gilaay na kong pinaabot ni papa nimo. Ma, Sige rin siyang ingon nako nga mapauli na siya. Nga dili na siya mo renew siyang kontrata sa Saudi. Pero sige lang gihapon siyang renew. Bahala siya, oy. kadlaw naman lang. Wa pa man mauli si mama. Naapalagi ka din sa sala. Wa pa ka mato? Nagalingaw na akong duwa sa akong cellphone. Samtang nagwag ko mama. Ikaw, ano, nibangon mo ka? Saba makay na imong games, pe. Mauna ka mata ako. Ikawas ko sa kwarto. Oh, sorry day ha. Ako din ko ang volume. Adun, way saba. Oh, Alo, uubog si mama ko yan. Kuya, mata na kuya. day, ano mo ka mga? Ya, malit na ta sa tong klase. Dili ta mo school? Unsa na tayong oras ha? Magsata na sa buntag. Malit na kita. Absent na lang kita ini. Isit anti-air na sad ko ini. Uy, si mama, nagmata na? Nakaluto siya ato pamahaw? Hubog paguto si mama nga na uli. Unya kadlaw na ni uli. Nay, natuog pa. Wapati para pamahaw. Maayo! Maayo! Dise! Pagmata na mo, oy! Si Lulu. Buntag na! Niya si Lulu. Ginoo ko. Kaluoy ko na yung tao ninyo. Mayo na yun di ay nga nianhi ko sa inyo. Kay may toyo unta kong mama ninyo. Gutom na kani ko, Lulu. Absent lang sa mong klase ni Lulu. Kay, late man kami. Ganong dugay masakay mong ng mata. Nagiglumba man mo sa inyong inahan. Kadlaw naman kung nauli si mama lo. Ambot, unsan tong rasa. Hubog pa yun. Wakas ko magkatuog kung pinaabot ni mama. Ay, ginoo ko. Mao niya akong tuyo niya. Kay may nakasulti na ako. Nga,
daghang mga kauban nga lalaki si mama nimo sa ilang inom. Oh? May mga babay man hinoon. Pero minyo magud siya. Lain kayo sa mga mata sa mga tao, oy. Nga minyo siyang dako og tuwa ba sa Saudi ang iyang bana. Unya, mabuntagan sa inom. May mga lalaki pang kainom. Ay, ako untang pahimangnuan na. Pero naabtan naman hinuon mo nga naamong sa iyang kiap. Badlo nga si Mama Lu. Maubitaw nga ni ako, kaya akong badlungon. Nagpakauwaw lang yun anaka. Maikog ko sa akong umaga nga inyong amahan. Ay, sige na, Gutom na ko, Lolo. Isakit na kaya kong tiyan, Lolo. Di ay, ginuo ko. May lutoon ba mo diha? Kay, lutuan ta na lang mo aron makakaon na mo. Nagsumbong-sumbong demos inyong lolo. Gilabhan kong kasaba. Wa magubin masumbong. Naabtan niya din si Bay. Og nag-absent bis inday. Wa man mi masumbong. Lain na mi sumbong ni Lolo. Mga mahilaptanon yun yung ato mga silingan, oy. Sugnod kaayo. Ikasabaan hinuon kong papa. Trusad, kisab ka ni nanawag. Kasi ninawag mo? Napagsaba, si papa ni mong nanawag. Hello? Unsa? Mupauli na ka? Ayaw kong basol-basulang ko. Nagkatuon ko kabarkada-barkada, ha? Kada tungkol na mo. Ikaw ba, nagtrabaho itaw ko dito sa Saudi? Pero may ikapada ko ninyo din eh. Ikaw, iwalda sa mga kwarta. Nag-aaway si Mama o Papa, Kuya. Si Abig Saba. Pasag na to sila. Nanong uli-uli ba ka? Wala lang unta ka mo uli. Dito ka na lang unta nagpakamatay sa Saudi. Uglam niya ng tanan imong kwarta. Ikaw ba hinumdum ng asawa eh? Magbuwagta! Ha? Huwag ka na bata, ariyan ako ha? Huwag kayo madaan na ni Christopher o Linday. Oh, magbuwag si Mama o si Papa. Mga anak, pasensya na mo ha? Tipurangan kini. Gisabutan ako ang ugang lalaki nga. Mangita siya o kasaligang tao nga mo magkabantay niyo samtang tuwa ko sa nasod. Mubalik mo lang ka mga anak. Mulan ka pa di ka pa? Abi ko, di na ka mabalik dito. May kontrata pa ko dito. Tilibahin mo nga, di na ko tutiyoson. Emergency lang kini ako papauli din eh. Tuod sa madaghang walita, ako nadawat. Samtang tuwa ko sa nasod. Huwag ka ipauli dyan ko. Para maglaruhay kami si mama ninyo. Kalit kaya akong papauli. Di na mo mabalik si Mama pa? Hindi ka na may tabok, Christopher. Doon kayo nagsabak ng inyong inahan sa anak sa lalaki. Dili ako. Ate ha, ate lang mo itahod yun ako. Kay kadugo naman ta. Ayong inahan, ako mangiyakan, kay igsuon man ang akong mama o ang inyong mama. Malang agaw ta. Hindi na ka puyo ate? Oo, kay wa mo kauban din he. So, nibiyan naman yung inahan. Wala siya buot yung inahan. Uy, pamabdos pa sila lalaki. Huwag gabae. Si Papa. Nanawag si Papa ate. Hello? Wala ka na rin tangda doon, day. Madugay pipita sa Cebu. Okay, papakasunod ng Papa. Kaya may klase. At ito mamaskos si Ampirin sa Cebu. O ya, dagan mo kong gidang ang mga sinina, ya. Ako na libuat di ha. Di mo sa ninyo gibuat di ha. Sayangan ni Mama, eh. Pero pa to siya magpad. Kuya, punta siya na to sa Cebu, Kuya, no? Uy! Oh. Hello. Ay, Christopher! Inday, may bisita mo!
Lawa, tawag kinsa. Ikaw. Ni aga. Ma, dautan na guni mo. Wa na may kaon. Mao nga ni daot gyud ko. Ingon, maptos ka ma. Gamay lagi imong tiyan. Ako gipakuha tungod kay sa gabal tong bata. Why? Hala, yan! Kriminal na din kaya yan! Yung magipakuha, yung magisabak! Tungod kay buwisit tong bata. Magdalang siyang samot nga di malas na ako. Kung ako pa siyang pagkataon. Wa man siyang kuna siyang amahan. Gidinay man siya. Uy, yan, pas sa lukaon di habi, katigalig, may makasulti sa iyong bana dito sa Saudi ka, yan ka sabay, makasapaan yung ko. Ay, dada itong nagsulti ka, di ka pasudon din ni. Kung naluoy na ko ni mo, ibang pasulti ko. Niduaw ko sa akong mga anak. Nautan ba di ay na? Madra ba mi sa Cebu, ma? Kay papakasyon yung papa sa ilang lolo o lola, ngayang parents. Oh. Ikaw manggod, ma. Nagpapadlang magod ka. Nagbuwagin mo mong papa. Di na ka mo pabalikon sa inyong amahan din dos kamotes. Ipatransfer ka mo niya din sa Cebu. Anhin na ka mo padayon sa inyong pagtungha. Unya, lola, ang among mama. Hindi na lang hiniginyong huna-huna ang inyong inahan nga way hinungdan. Sa niya kining tanan. Kanindot sa iyang kinabuhi, kay abunda siya. Yan ang laki hinoon. Nagpamabdos pa. Si Papa ninyo kininanawag. Mumusta ni ninyo? Tumagon ko una, ha? Hello? Unsa? Dili! La? Dili! Nako! Wala mihinak ka. Unsa ba nito ko ni papa? Ina-heatstroke ang iyong ama dito sa Saudi. O patay na siya! Unsa? Rarely tells his father how he really feels. A handshake or a pat on the back is all that he reveals. I'd like to Nagpabilin pa kipon kami sa mga kamot sa gilikanan ni papa. Nada siya life insurance. Og napausab niya ang mga beneficiaries. 1 April si mama. Kami na si Inday nga kung manghud. Amor kini magamit sa tukpang panahon ang kwarta nga mo nakuha sa insurance si papa. Kanimo ma, nahiubos biya ko nimo. Apan mama ko ikaw. Mahal ko gyapon ikaw. Hinaw-taon ta makaamgo ka na sa imong sayop nga imong nahimo. O magpagkamama ka na namo ni Inday. Ilabi na karon nga patay na si papa. Dinin lang kutob, more powers RMN.